Wow. Ano ni ang sabaw ba ka? Wow, wow, ka adyo. Share ka. Guys, ano gabi? Kami dito sa kusina likod. Nagluto o paningapon. Diyan mag-isip. Sobrang day. Paita ang charger mo may charger. Sobrang bay. Dali. Ang iskabitsi ni mama dyan. Ano ni ang sabaw ba ka? Wow, wow, ka adyo. Share ka. Hindi naman makasa. Ano na inita? Ayaw, sorry. Aray, inita lagi. Sa ako may pag-alsa. Ay, ang anak ko, happy nito ng plato. Ano, Mr. Bin? Eh, mga anak ta. Anak na lang. Mga di sa anak. Mga di sa anak. Nah, sa ngalan sa mga anak sa Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Lord, daghang salamat ni magrasya nga among pagkakanon. Lord, panangin sa kini nga magkaisa among lawas. Daghang salamat Ginoo nining tanan nga among nadawat nga pag-adlaw mga grasya, Lord. Salamat sa iyong pagkamangiloy-an Ginoo. Ug kining tanan among ipangayo ug diha kanimo gipasalamatan pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Sa ngalan sa bansa anak sa Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Di ka kabut sa sabaw langga, dali nga rin. Di sabaw, mo ana rin langga. Tanaw sa isda kasi bukugol man ako. Naibon yung nasto nga. Pabantay mo. Bye-bye. Bye-bye. Lagi lang na mo. Hindi, 39. Bye-bye. Ala, gigulit agad. Yan. Magbanglaw na mo ugma na. Bye-bye, Lilian. Uy, no, aglikuranan. Inaog sa Erwin.